Upat ka mga pulis sa Talisay City Police Station nagpositibo sa COVID-19 ning tuiga. Tulo kanila nakabalik na sa serbisyo. Ang report ni Femery Dumabo. Ang tulo nga nagpositibo sa COVID-19 lakip sa contact tracing team. Samtang ang usa sakop sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City Police Station. Apan matod sa hepe sa kapolisan sa Talisay nga mga asymptomatic ang upat. Ug nasuta lang nga positibo sila nunot sa matag karon og unya nga swab test sa mga pulis nga naa sa field. Usa na lang ang naka-isolate pa. These are the risks now in policing and in law enforcement that we need to accept. Samo na lang pong gihingusgan og balik ang pag implement o pag-observe sa minimum health protocols within the police station katong among sa unang mga interventions. Hinungdan nga giangop ni Pilari ang mando ni Talisay City Acting Mayor Alan Bukaw sa mas strikto pa nga pagpatuman sa health protocol. Usa sa nakita sa kapulisan nga problemado sa pagsunod sa maong protocol mao ang mga anaa sa sudlunon nga lugar sa syudad. Samtang ang Talisay Police di pa hinumdum sa mga Talisaynon, ilabi na sa ilang mga force multipliers nga di gyud mosul-ob og mga uniform sama sa pulis o military. Kinihuman sa pagkasikop sa napo ka mga lalaking naka-military uniform dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Dugang ni Pilari nga di sila otorisado sa pagsul-ob sa mga matang sa uniforme. The logic behind is very simple. Pag basin o gamiton sa dautan, no, nga kunwari they are bringing the name of the PNP or the AFP, then they will commit any atrocities. Oban ni Rinanti Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.